Oh, vloggers oh. Vloggers on the mix. Katong size, 40 kataga, kay pikihan Spear gun lang ko do. Sulong. No ni mamana ay sa kantuyok. Wa naku kataga. Wag isda to na. Isa tong buhon pamutrutot. Mas kumba pa. Amay po, papuan to. Ano to? Papa. Papa video sa payaw. Ako to nabilin. Di na isa pagawa nimo. Anak ng Roger. Na, aray nakasubo sa kuan na ho. Alam mga dog nga na kayo mo. Ah, pre, 2 kilo. Ko atong naikablit din na sakto. Paman be. Sabot me kay kay na mi nila. Ngik. Siguro siya asa dapit ang daghag. Eh, diyan na ana pud mo. Kalayo. Oh, ugma. Adik. Da. Nanaw ko na tuwa kay tita. Araw, adik, oy. Tingali ni. Adik. Ay ay pagsiya kay mga to taron. Sadyo-sadyo kay kay daghan. Kay og napay adlaw pa, adlawan pa, ug ay adlaw. Pagsihon. Anha, man, Bulita nila, na pasilong. tanan kay aron. Buang ka. Uy, gwapo bulito na tanan kay Da. District Dagan.